The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly equipped unto all good works. Study to show thyself approved unto God, a workman that needeth not to be ashamed, rightly dividing the word of truth. Luke 11:28 says, "But he said, Ye rather, blessed are they that hear the word of God and keep it." Matthew 25:21 says, His Lord said to him, "Well done, good and faithful servant. You were faithful over a few things. I will make you ruler over many things. Enter into the joy of your Lord." John 15:11-12. These things I have spoken to you, that my joy may remain in you, and that your joy may be full. This is my commandment, that you love one another as I have loved you. Psalm 5:11-12. Let all those rejoice who put their trust in you. Let them ever shout for joy because you defend them. Let those also who love your name be joyful in you. For you, O Lord, will bless the righteous. With favor you will surround him as with a shield. Proverbs 15:13. A merry heart makes a cheerful countenance, but by sorrow of the heart the spirit is broken. 2 Timothy 1:7. God has not given us a spirit of fear, but of power and of love and of a sound mind. Romans 14:17-18. The kingdom of God is not eating and drinking, but righteousness and peace and joy in the Holy Spirit. For he who serves Christ in these things is acceptable to God and approved by men. Before we start our Bible study niining adlaw, sama sa nandan, gikinahanglan ang atong pagsunod sa routine ng atong naandan. We have to confess our sins. Atong isugid ang atong mga salang nabuhat ning adlaw. Otherwise, kini mahimo lamang babag sa atong pagtuon sa pulong sa Dios. Ang balang Espiritu Santo nga mao lamang ang bugtong magtutudlo sa kamatuoran, dili siya makatudlo, dili siya makalihok sa iyang ministry, teaching ministry, kun ana ay nagapabiling mga sala diyan sa atong kalag busa. Ang mando sa Dios diha sa 1 John 1:9 nagaingon sa in English, if we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Humanimbuhata ka na, then andam na sa ikaw sa pagpadayon, sa pagtuon, sa pulong sa Dios. Nawalang kanimo dili magtotoo karon nga nagpaminaw kanining atong Bible study. If you are still an unbeliever, giagda ka, gihawhag ka sa paggamit niya ng imong kabubuton aron ikaw makahimo sa labing mahinungdanong desisyon sa tibuok mong kinabuhi, ang desisyon sa pagtuo kang Ginoong Jesucristo nga imong manluluwas. Acts 16:31 mo kanay nagamando. Believe on the Lord Jesus Christ and you will be saved. Busa sa hilo, mag-andam tas tong kaugalingon. Let us pray.
Balaan na mo nga Dios, nagapasalamat kami kanimo unas tanan sa imong pagdala kanamo nining dapita na usab nining adlaw kini gumikan lamang sa imong plano nga nagalihok pagyud sa among kinabuhi mao nga imo pa kami gipabuhi. Askil pa kami nining among panglawas na pa kami kalantip sa among pangunahuna ug kami nagapahimulos nining imong grasya. Kining tanan o Dios nahimo lamang tungod sa imong gugma, imong kaluoy, imong grasya. We do not deserve all this. Busa uban ni kami karon sa among pagpadayon sa pagtuon sa imong kamatuoran pinagi sa pagtangtang ni ini mga babag na ni sa among unahuna. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Jesucristo. Amen. Maayong adlaw sa tanan natong mga higala, atong mga subscribers, mga igsuon diyan ni Kristo. Welcome na usab niya pa kita magadupot sa atong tunanan Developing Divine Viewpoint. Kagahapon, kay dito tayo kagahapon, we were studying God's plan so we will know how to live the Christian way of life. Kay maora man ni ang atong matang sa panginabuhi nga atong makinabuhi nga buot sa Dios nga atong kinabuhion. Dili kasagaran nga matang sa pagkinabuhing spiritual life. So this is a unique, sophisticated, fantastic, fabulous spiritual life nga giandam kini sa Dios alang kanato mga magtotoo. Iyang giandam gitagan na kini sa Dios didto pa sa kaniadtong wala pang tanan. Wala pa'y kalibutan, wala pang tanan. Iyan na ning giandam. So, this is what we are supposed to live, the Christian way of life. Morning, mga doktrina nga itong gitunan, bahin ini. O kung ikaw walay gana, walay kainit, walay pagpanumbaling nini, sa pagtuod sa balaang pulong din, dili ka magkakinabuhi sa maong matang sa talagsaon nga matang sa pagkinabuhi. Just as simple as that. Kaya ito namang giingon nimo nga the Christian way of life is a supernatural way of life. O tungod kay kini supernatural way of life man, nanginahanglan pod kini o dili pod kasagaran nga matang sa pagtuman. The supernatural way of execution. So, kitang mga magtotoo, doon na tayo kapilian whether we want to become a winner believer or a loser believer. It's a matter of choice. Now, ato na magitunan the fact that ang usa ka tawo nga motuo kang Ginoong Jesucristo nga iyang manluluwas, nakadawat siya o nakaangkon siya og duha ka mga maynungdanong butang. Ang iyang pagkadugtong, paghiusa kang Ginoong Jesucristo hangtod sa kangturan, His union with Christ eternally, ug ang ikaduha, His fellowship with God. Temporaryo ra kini. Nganong temporaryo tungod kay sa diha nga kita makasala, mahigawas kita nining maong pagkigamitay. So this is temporary. Apan ang naguna, akong gihisgutan nga, imong paghiusa kang Ginoong Jesucristo, dili na matangtang, hangtod na. Now, salvation only occurs once. Once you believe, you are eternally saved. So, again, it's all a matter of choice. Naroon na nimo. Now, we have already studied lagi nga kini mga puntuha sa doktrina nga dunay duha ka mga butang nakausab sa maong tao nga nakadungog sa maayong balita sa kaluwasan o iya kining gidawat
misanong siya niini in a positive way, then automatically kanang maong tao nga nahimo ng magtotoo right at that very moment of salvation. Now, ang usa ka magtotoo who do not know this particular doctrine nga atong gisgutan, ining union with Christ ug fellowship with God, sa ako nang ginaingon nimo, kining tawhana, gubot gyud ang iyang pangunahuna. He is confused. Nagkaguliyang, naglibog gyud siya. He is disoriented, he is a disorganized person, bisan tuod nga magtotoo na siya, luwas na siya. Kay mao ito ang atong baruganan, mao nga once a believer, always a believer, and that's covered with the doctrine of eternal security. God is not an Indian giver nga iyang bakwayon o iyang bawion kanang kaluwasan nga gihatag na niya sa diha nga mutuo ang usa ka tawo kang Ginoong Jesucristo nga iyang manluluwas. Now, og ato pong gisgutan nga one of God's provision for natong mga magtutuo mao ang rebound. Itawag nato na sin English o grace recovery. Grasya nga pasiguli ngadto sa atong pakigamitay sa Dios. Now, wa nay question may tungod sa atong pagpasiguli ngadto sa atong relasyon sa Dios. Because that occurs only once, ako kang giingnan, kay we have been reconciled tungod sa gibuhat nga kaluwasan ni Ginoong Jesucristo dito sa cross. Siya iyang pagpuli kanato. He was our substitute. Iyang gibayran ang tanan natong utang sa sala. Iyang gibayran. Kaya man tayo kabayad. So mo to, ang salvation work ni Ginoong Jesucristo. Maura ang gipanghayo sa Dios nga imo tong tuuhan katong gibuhat ni Ginoong Jesucristo dito sa cross. Tiyaw mo na. Napabali daghang gipanghayo sa Dios. Maura na. Tuuhi lang katong akong bugtong anak nga namatay tungod sa imo ug ako mga sala. Maura. Just believe nga siya ang manluluwas, o kung mutuo ka niya, mutuo ka sa iyang gibuhat, that means mituo ka kaniya nga mao'y manluluwas. You see? So, karon atong gitutukan man lagi kining rebound, that is grace recovery. Sa diha nga kita makasala, mahigawas kita sa dapit nga may gahom sa Dios, the operational divine dynasty. Mugawas ta. Automatic ta mo adto dito sa dapit nga may gahom ni Satanas. The cosmic dynaspheres, duha na. CD1 o CD2. Ang CD1, Cosmic Dynasphere 1, mao kana ang excuse me, mao kana ang arrogance complex. Ug ang CD2, mao ang hatred complex. Magtabok-tabok lang yun ng magtutuo nga na karnal na kung dili siya mo rebound. You see? So, akong balik ko ang katong gisulti ni Pablo. Des 1 Corinto 3:1. Siya miingon, "My brethren, I cannot speak to you as I speak to mature believers because you are still babes in Christ." Wa pa man mo'y buot. You are controlled by your old sin nature. You see? Yan, ang kabuliyang na mo sa inyong pundok diha, nagkagubot mo, ano mo magkasinabot, mo na ang dangatan. In other words, kining babes in Christ, nagpasabot kini nga mga magtutuong wa manggitubo spiritually. This is what it means. They are not growing spiritually. Kaya naman, sayop ang ilang mga pasiuna lagis kinabuhi.
They have wrong priorities in life. So, kitang magtotoo, giginahanglan nga mo gamit kita sa doktrina ngadto sa kasinatian sa kinabuhi. We apply doctrine to experience. Dili kay i-apply nato ang experience ngadto sa doktrina sayop. You see? So, we as believers should apply doctrine to experience. We should know how to move towards spiritual maturity. Mao ni atong gibuhat. This is the process nga kita sibog ngadto sa unahan. We can advance in our spiritual life by knowing points of doctrine kini atong gipangtunan adlaw. Kay kini may atong gitawag og spiritual momentum, meaning a believer is building up his spiritual muscles. Now, maura na ang pagi nga kita makakabot unya sa pagkahamtong espirituhanon. Kana mao ang that's the stage where we can acquire maturity stage. Na naman kita sa stage of maturity, spiritual maturity, I mean. So, na nakita sa ang nga naa natay kanang capacity for life. Na natay katakos sa pagkinabuhi, katakos sa pagdawat ng mga panalangin, katakos sa paghigugma, all those. O katakos nga makahimaya ka na sa Dios. Of course, sa atong doktrina, atong gibarugan nga, dili man kita ang makahimaya sa Dios. No. It is God who glorifies God. Mahimaya ang Dios sa ka magtotoo nga nakakabot na yan ang sa capacity for life. Mao na. That's the kanang inunta ultimate goal nga atong kabuton aron sa ingon niya na makahimaya ng Diyos sa iyang kaugalingon. You see? Anha mahimaya siya. So, balik ta sa rebound, ato ning gitagan gyud dakong ibasiya kini rebound kay daghan pa sa atong mga igsuon nga walang nila ni baliha ba, walang nila panubalinga pagayo. They lack concentration and focus on this particular doctrine which is very, very essential sa atong kinabuhing Kristohanon. Rebound is one of the basic elements and provisions to live ni ining unique spiritual life. Mora. You see? In fact, that is the number one sa lista sa 10 problem-solving devices. Anha ka magsugod sa rebound. Maayo kalimtito nga itong gihatag nimo nga memory aid, Operation RFFG, DPIHPO. Now, kamo nga bag-o pa, murag di pa muka kanang makatuhog bahin niya na apan. Anyway, as we go along, makatunan rin mo kini. Now, I know, daghan ka mo mga pangutana. At the back of your mind, you have a lot of questions to ask, but as you go along, sa imong pagpadayon sa atong spiritual momentum, as you keep on going on sa imong spiritual momentum, pagbuylo sa imong espirituhanong kinabuhi, then kadtong imong mga pangutana, maanam-anam na to sila tubag. Matubag rin na sila automatically as we go along. Okay? Kasabot ka? Okay. Now, so ang operational divine sphere, mao kini ang dapit nga may gahom. May gahom sa Dios, ha? Kay divine sphere, God. Just as the prototype divine sphere was our Lord's place of power atol sa iyang unang paganhi dinhi. First Advent,
ang iyang divine dynasty gitawag og prototype. Ang atoa karon niining panahon sa simbahan, mao ang operational divine dynasty. So, ayaw na og kalimtig yun diya sa imong kalag. Di man ni katong arrogant skills nga atong bantayan nga di yun tama biktima ni ning arrogant skills. Operation JDA, self-justification, self-deception, and self-absorption. Unsa man ning self-justification? Well, review. Self-justification, mo justify ka sa mong kaugalingon, mga tarungan ka. Kung na ay mga kasaypanan nga imong nabuhat, mudayon ka o pangatarungan at tungod mangud niya to tungod mangud ni ini mo kana mo kadto. That is self-justification. Usani sa arrogant skills. Ang nag-una na, ikaduha mao ang self-deception. Unsa may deception? Ikaw na lingla. You have been deceived. Ining kalibutan na daghang mga deceiver. Ang mga false prophets, false prophets, mga false doctrines nga ilang gipagsabuag. You see, tungod sa relihiyon. So self-deception, imong gilingla, imong kaugalingon. That's part of arrogant skills. Kunyang ikatulo mo katong self-absorption. Absorb na kanang in sabay binisaya as absorption. Murag ni kanang na-absorb yun ni mo. Murag maglisod binisaya niya na. Well, ang imong kaugalingon na-absorb nga ikaw ra yun. Ang imong gitutukan na tong uban. Imong kaugalingon. So, arrogant skill. Yapon ka na. So, bantay gining maong ingnon ta kini makababag kini makapugong nimo sa padayon sa imong espirituhanong pagbuylo. So that is why kini si Pablo nagingon nga dili siya makatudlo ngadto sa mga magtutuo dito sa Korinto. Tungod kay karnal man lagi sila. They had mental attitude sins, nga na converted nga to sa mga panaglalis na, panagbingkil na, strife. So, kini sila panagawi lang yun og sa mas mga di magtotoo. They were walking like mere men. So, kaya nga naman, kinsa may nagdumala nila, ang ilang kinaiyang makasasala. It is their old sin nature that is controlling their life. Kaya kung sa ka magtutuo nga karnal, na nagawi sama sa mere men. Mere men meaning mga unbelievers, mga di magtutuo. O kini sila may kalagmitan, may puruhan nga sila, mahimong legalista, o mga matarong sa ilang kaugalingon. Kasi maurabag yun ni ang may tabos magtutuo, o mga di magtutuo nga na sa relihiyon. Kasi may puruhan sila, mahimong legalista, o matarong sa kaugalingon. By the way, kining walking din dili yun kay paglakaw sa literal, no. Walking here in the Greek word, it is peripateo. Ang buot pasabot sa Visayan nini paggawi. Ang ilabang way of life. So, walking here means not how you walk, how you talk, how you act, but what is inside your mental attitude. So, mao na. So, ang phrase nga mere men, nagkahulugan kini nga, ikaw, gidumala sa imong kinaiyang makasasala. Mao nga ikaw karnal.
reversionista og nagkinabuhi ingog dili magtutuo. Pariharag di magtutuo. Although nga karnal kini siya, bisan todo karnal siya, wa niya mawa ang iya, wa matangtang ang iyang kaluwasan. Di man nina. Although he is carnal, he has not lost his salvation. God still loves that carnal believer like the way he loved him when he was still inside the operational divine dynasty. Sabot ka ba? Okay. So remember always, paggamit sa rebound technique mo ni, paagi kini, the recovery provision. Gisangkap ni sa Diyos, ha? Alang ka na itong mga magtotoo. Ni mo, magamit ka ba niya na o di? Basta kay kung di ni mo gamiton, then, mo na giingog hasta la vista, baby. Ikaw, biktimaryo ka sa mga paagi ni kalibutan at paagi ni Satanas. You are a product of your decision. Gusto? So, unsa man tong 1 John 1:9, the recovery technique, unsa gisulti sa in English? Mao man isagad na tong ginabat-bat sa di pa ta magsugod sa atong Bible study. If we confess our sins, God is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. O human yun mo pag-rebound, balik ka na yun. You are back in fellowship with God. May mapasig uli ka na yun sa imong pakigambitay sa Diyos. Imagine, you are in fellowship with God. So kining, by the way, kining rebound, nagasugod ra ba yun ni sa pulong nga, if, unsa mas Binisaya, kon, sa ato pa na ay kondisyon, if we confess our sins. So, mahimugog di ka mo confess, mahimo pong mo confess. You have the choice. So, that's 1 John 1:9. If we confess our sins, kining if din hinay gipahimutang sa Grigong pulong nga, third class condition. Now, if it were true, mao nay prothesis, condition ba? If it would be true or it would not be true, na nila gipahimutang sa third class condition. If it would be true or it would not be true, then ang resulta, apodosis, result. The result of confessing our sins to God the Father. So, by the way, kining rebound doon, mga magtutuo rin makagamit ni ini, ha? Di ni magamit sa mga di magtutuo. Only a believer can use rebound, unbelievers cannot. O gani ang pagpangayo o pasaylo, dili na legitimate. Okay? It's not legitimate to ask forgiveness. It is only confessing. Masabot pasabot ko din eh. Actually, ang Grigo nga pulong ni confess is homologeo. Homologeo. Kung sabot pasabot, nining homologeo. Sa in English, ang pasabot ni mao ang musunod. To cite, to name, to enumerate, to acknowledge, to admit. You see? So mao na ang mga synonym. To cite, to name, enumerate, acknowledge, admit. Now, muna ibut pasabot sa homologeo. All our sins, di man ini, ang tanan na to mga sala, tanang mga sala, tanang tao, niyang kalibutan na, gihukman dito sa cross. Just imagine, all our sins were judged at the cross.
tungod kay gihukman naman ang atong mga sala, ang pagpinitin siya di na kinahanglan. Kasabot ka? Ngano man kinahanglan pa man? Penance is not needed. Nganong di naman kinahanglan? Tungod kay God does not tell us so. Why? Ngano wa man magsulti ang Diyos naton yan? Tungod kay si Ginoong Jesucristo was already judged at the cross. Sabot? Gihukman na si Ginoong Jesucristo tungod sa atong mga sala. Nangano ka ng sige pa mga pangayo pasaylo. Magipasaylo naman. Of course, that is God's provision sa tao. Gipasaylo. Apan wa pag yun, mahitabo ang kapasaylo. Niya na po niya itong pagtuki bahin niya kay daghan na bang naglibog ni dito sa cross. Why kapasayloan nga nahitabo? Wa. Kay kadtong nahitabo sa cross, pagpakamatay o pagsakit sa itong Ginoong Jesucristo dito aron pagbayad sa itong mga sala. Kadto paghukom. Sabtag niya. Mao niya kung ipasabot nimo. Paghukom kadto, judgment. Why kapasayloan? Now, kano sa amang yun dahil mahitabo ng kapasayloan? Kung maghisugot na tao, forgiveness. Now, paminaw. Ang forgiveness, ang kapasayloan sa atong mga sala, mahitabo nganhi kanato sa diha nga mogamit sa atong kabubuton sa pagtuo niadtong gibuhat nga kaluwasan nga gibuhat ni Ginoong Kristo sa cross. Kasabot ka? If you believe niadtong iyang gibuhat, then anha mahitabo ang kapasayloan, pasayloon ng iyong mga sala. Apan mientras tanto nga moingon ka namatay siya sa cross, mo kana mo kadto. Kasaysayan naman na, di man na kaluwasan. Mahimo lang ang kaluwasan sa diha nga mayon namatay si Ginoong Kristo sa cross tungod sa akong mga sala. Namo na kaluwasan. Nakasabot baka niya ng atong pagpatinaw nimo? So ang kapasayloan way ni tabo dito sa cross. Mientras wa pa kay gibuhat nga desisyon. Kay desisyon man ang giagad sa Dios nimo. Desisyon nga motuo ka. Nga kon ang imong desisyon di ka motuo, naway kapasayloan. Sabot? Klaro kayo na mao ni pagpasabot nato nimo. It is through your faith alone in Christ alone nga mahitabo na ang kapasayloan. Okay? So, kiniagi man po nis paglabas lang sa imong panumduman, imong kalag. Now, of course, ang atong sugid, pag-confess na to, paghumulugayon na to, sa atong mga sala ngadto sa Dios nga Amahan lamang. Okay? It's only to God. Dili sa tao, dili ni bisan kinsa, wala. Ngadto diretso kang sa Dios nga Amahan. Si David, si gisulting David, Salmo 51 versikulo 4. Si David mingon, I have sinned against you only. Na, kanimo lamang ako nakasala. Now, okay, 1 Peter 2:9, unsay gisulti diha? Nagsulti kini nga ang mga magtutuo, tanan nga mga magtutuo, harianong mga saserdote, royal priests. Now, we believers are responsible for our sins to God only. Mao na itong gihatag ang emphasis gyud. That is why we have to confess to Him only, since we are royal priests.
Now, God is not only faithful but just to forgive us our sins, as 1 John 1:9 says. So, 1 Peter 2:24, ano sa isulti? I'm quoting some verses here regarding the doctrine of salvation. 1 Peter 2:24 says, He Himself bore our sins in His own body on the tree, so that we might die to sins and live for righteousness. By His wounds you have been healed. Now, ngayon sa kapunto akong dadon diyan imo. Ang 1 John 1:9, which is the rebound technique or recovery technique, dili nilisensya sa pagpakasala. No. Well, ako naman po ninggi explicar ni mo sa taon na ato lang yapong balikon. Aron di yun di mo na makalimtan nga. 1 John 1:9 is not a license to sin. Dili lisensya sa pagpakasala. Lisensya kini sa unsa? Kundi ni lisensya sa pagpakasala, unsa man ning lisensya ha? It is a license to serve. Kita niyo? Not to sin, but to serve. Unsa man yung pag-alagad sa Dios kung na kay mga sala? Di mahimo. Kaya nga no, abi nimo, sa diha nga si Ginoong Jesucristo gihukman dito sa cross tungod sa atong mga sala. Unsa may natagbaw niya itong hukom na niya dito sa cross. Unsa natagbaw? Ang hustisya sa Dios mo'y natagbaw. It was the justice of God that was satisfied. Mao nga He now can forgive us when we trust in Christ as Savior. Kita nimo? Sa diha nga ikaw mutuo na kang Ginoong Jesucristo nga imong manluwas, then He now can forgive you. Diha may tabo ang kapasayloan sa imong mga sala. Now, timan nga kita karon ingon nga mga magtotoo niata sa ikaduhang bahin sa protokol nga plano sa Dios. We are believers in time. God already has provided us sa tanang mga panginahanglan, all the assets, in order for us to fulfill God's plan din sa phase 2. You see? Mo to akong ingon mo nga wa gyud tay ikapangulipas ingon nga mga magtotoo. We have no reason why we cannot fulfill. Di ta makatuman sa plano sa Dios. Samtang niya nini kaduhang bahin sa plano sa Dios. Og ang tanan nagaagad lamang sa grasya sa Dios. Everything depends on God's grace. Ang grasya as we know it, mao ang policy sa Dios. Di man nila, it is God's policy, ang grasya. Si Satanas na po siya policy, unsa may iya? Evil. Dautan. So this is kanang conflict. Batok sa, tali sa grasya o sa dautan. Nang natas taliwa, papilion ta. Sa itong pilion, dautan o ang grasya. Now, kining grasya sa Dios, langom kini og kahulugan. Na may uban nga ilarang nisabtan na ilas grasya kanarang manugam sila humagkaon, mura. Luoy kayo. You see? Apan, nga naman sila lamang lagi. Tungkol ka negatibo man lagi. Naman sila ganas pagtuon sa pulong sa Diyos. So, mura na ilang nahibaw grasya. Nga, mura natural na nila pag gamit-gamit ka ng pulong sa grasya. You see? O sila tugad sa buot yung ipasabot sa grasya. Now, ang
grasya sa Dios kanu sa gid magsugod be, mangutana ko nimo. When did it start? Well, God's grace started to move in our life from the point of salvation to the point of physical death. Just imagine, gikan ni anang higayon nga kita naluwas hangtod kuhaon na sa Dios. Mamatay ta nini atong lawas. You see, physical death. O doon na rabay duha ka klaseng kamatayon sa magtotoo. Kanang gitawag og dying grace o ang usa, sin unto death. Kining dying grace, mao ni kamatayon sa usa ka magtotoo nga nakatuman sa plano sa Dios sa iyang kinabuhi. Nakatuman. Ug siya nahimong unsa, mananaw, winner believer. So, iyang sinati kining dying grace inig kuha na sa Dios niya. Dying grace. Ang description ro ba niining dying grace is mura og inunta desert of life. Siragana sa kinabuhi. Now, hanoy, hapsay, kanang linaw ang iyang kamatayon sa maong magtotoo. Nakakita ko og mga magtotoong nakasinati, agi ni ining dying grace. Hanoy gyud, no struggle o inunta mga pag-ago ba sa atubang o kamatayon. This is dying grace. You see? Tinuod gyud nga desert of life. Apan kadtong magtotoo nga wa makatuman sa plano sa Dios sa kinabuhi ug siya kanang misangkos pagka pildiro, loser believer then ang iyang masinati dili dying grace. It is sin unto death. Matay ni siya mo atubang sa kamatayon nga horrible. You see, with struggle, why kanang kahanoy o kahapsay o it's kanang horrible kind of death. Kay sin unto death. Narabitos nga sala nga makamatay. See? So, ang umalikon nga ang grasya sa Dios nagsugod to move sa atong kinabuhi gikan sa atong pagkahimugso o pagkatao pag-usab at the point of salvation to the point of physical death. Now, ang atong Kristohanong kinabuhi dili makasibog nga tusunahan. It cannot move an inch forward apart from learning Bible doctrine. Na ato yun yung hatag emphasis. Nga kung wa kay gana, way kainit, way gugma, way pagpanumbaling, wa kay panahon sa paggahin ni mong pagtuon sa pulong sa Dios, wa kay ganas pagkat-on sa kamatuoran, then your Christian life cannot move an inch forward. Dili. Standby lang ka. Makaluluoy ang imong kahimtang ingon nga magtotoo. You see? Kaya nga naman, wa man ka makatuman sa kabubuton sa Dios. Of course, Bible doctrine reveals the treasures of God's plan for us. Nagabutyag, nagapadayag ka na to sa mga treasures of God's plan. So as we advance from being mga batang masuso, being babes in Christ, ngadto sa espirituhanong paghamtong, only then, diharag yun ta makasugod sa pagtuman sa protokol nga plano sa Dios. So, samtang yun na. Ang phase 2 nga karon mo ay atong
gikinabuhi ron niining plano sa Dios. Phase 2 of God's protocol plan is what we have to focus right at this point in time. And at the same time, we develop divine viewpoint. Baka masayod nga kinatong ibuhat, we are in the process of developing divine viewpoint. Just imagine, huna-huna sa Dios na itong ipangtunan. Divine viewpoint. Sa may mandog yun sa pulong sa Dios. 2 Peter 3:18. Kapila na yun na ito balik-balika. Ikaduhang Pedro, Kapitulo 3, versikulo 18, nag-ingon, busa pagtubo diha sa grasya o kay balo kang Ginoong Hesukristo. But grow in grace and in the knowledge of our Lord and Savior Jesus Christ. Kini atong ginabuhat. This is the process. Mo kini proseso, paagi, kalaki, kanang protokol sa plano sa Dios. Now, ato ning ipadayon ugma. Dinita mo hunong usa. Kay niya pamantay labihas kadaghan nga mga punto sa doktrina nga atong paghisgutan. So, di nilang una kita kutob o ayaw sipyat sa sumpay ni ini. Magampo ta. Amahan na mong langit no. Nagpasalamat kami kanimo. Matamis ngayon kayo sa pagkikambitay kanimo sa imong mga pulong. Salamat ng among Bible study. Pinagi sa YouTube sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.